Kawani sa Lapu-Lapu City Hall nga nalambigit sa away karsada niadtung Hunyo 18 sa Barangay Basak, ipatangtang sa mayor sa serbisyo. Si Luan Mayrondinas sa report. Sa phone interview sa RTV Balitang Bisdak sa motorcycle rider nga si Edcel lumungsod, iyang gibutyag nga nagpaabot pa siya nga ipatawag siya ug ang 55 anyos nga kawani sa motorpol aron sila magatubang kang Mayor Junard Ahong Chan. Kay kun unsa may sangputanan sa panag-istorya unya nila atubangan sa mayor, lihu ko na usab unya niya ang pagsangat og kasong kriminal batok sa naasoy kawani sa City Hall nga nakadumbol ug nakadanyo sa iyang motorsiklo ug nanapat pa kaniya. Kuwar ba kita, isitol, rabay gano'n ta. Ano mang iya man dyan kong ibuhatag ingon na to, nga wa man ko, di man ko kriminal. Saya palang ganing istorya o, nga ingon sa self-defense. Ano sa may self-defense ato? Apan karong adlaw, gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga nahinabi na niya ang grievance committee ug nahukman niyang ipatangtang gayud sa katungdanan ang naasoing casual employee nga nadistino sa motorpol. We found out sa ato ang grievance committee sala gid niya. Siya pa'y nakadasmag, siya pa'y namunal, no? So tangtang siya sa iyang serbisyo as casual unya magatubang pa siya kaso. Effective ka na sa mayor? Effective immediately itong pag after sa investigation. Butang nga gipanghinaot ni Edcel nga unta tinud-on gayud sa mayor ang iyang pamahayag. Og mao na tinuod yun ang istorya, dili na ingon nga tumutumo ra, istorya lang. Aba, kana pa matangtang. Wala na mga badlungon nga nasa City Hall. I decided yesterday na pagawas mi og termination order and buhat mo pagawason mig statement na mao na ang hitabo, no, na same time we also assist, no, the victim regarding sa mga legal matters. Ang nalambigit nga casual employee kanhitanod sa Barangay Bangkal ug kapin sa tuig ng driver sa mga dump truck sa motorpol. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrondinas, Balitang Bisdak.